Human sa Miyerkules sa Badlis, ang unang adlaw, Huwebes sa Badlis, nagpahinumdom nato og mga basic yun kaayo nga mga kinabuhi, kinaiya nga atong puy-an aron siguro gitang maluwas. Lingay mong tupad na gusto kang maluwas. Kay kasagaran gusto tang maluwas, pero ang atong gisubay ang dalan sa kadautan. Unsa may dalan sa kadautan? Matud pa ni Hesus, ang maningkamot pag amping sa iyang kinabuhi, kawad-an niini. Sunan gana. Ikaduhang lingi, ing na nag-amping ka sa imong tuhod. Nag-amping ka ng imong naong, sige kag-amping anang imong kidney, kanang imong heart, kanang imong sugar, kanang imong dugo, amping kag maayo ana. Nya sige kag-amping anang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong sakyanan. Imog yung protektahan og maayo ang imong anak, imong bana, imong asawa, imong ginikanan. Bisag 80 anyos na, sige jud kag protektar, hadlok jud kay kang masakit. Kana peligro kang mawad-an sa kinabuhi nga tinud-anay. Diri sa unang pagbasa, giwarning gyud ni Moises nga kung sundo ninyo, yaman ni sa kuan, kisa to'y gasuwat aning unang pagbasa, sa ning libro ha? Deuteronomio, gisuwat ni Moises, chapter 30. Gibutan gid niya diri, karong adlaw papilion ta mo. Unsa may inyong pilion, kamatayon ba o katalagman, o kinabuhi ba o kauswagan? Hay may inyo ng pilion kung kamoy papilion. Kinabuhi ba o kauswagan, o kamatayon ba o katalagman? Ako ato jukos kinabuhi o kauswagan. Pero gisulti ni Moises, isip mouthpiece siya sa Ginoo. Pag abot na gyud sa New Testament nga natao na si Kristo, dili na gyud propeta ang nagsulti, si Kristo na gyud nagsulti nga pilian ninyo ang pagsunod nako. Nya kung musunod mo nako, biyai gyud ang tanan, pas-ana gyud ang inyong cross, og sunod mo nako. Mo na. Nya kinsa man ni si Kristo nga atong sundon? Naingon siya diris una, ang anak sa tao, siya kinahanglan mag-antos pag-ayo, isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, og sa mga kadaguan sa mga pari, apil ra ba may mga pari, og sa mga magtutudlo sa balaod, mga lawyers. Kunya dayon, patyon siya. Kana saman mosunod mo ana, kanang isalikway kas mga authority, isalikway kas imong mga silingan, daog-daogon ka, sunod mo ana dili. Musugot mo. Kana bang pahimuon kas butang nga supak sa imong gusto, sama nang latiguhon ka, prisohon ka, ilansang ka sa cross, musugot ka dili. Nilingo na. Kung maunay imong prinsipyo, sa ato pa nag-preservar pakas imong kaugalingon. Kamong mga asawa, kung musunod mo sa Ginoo, unsa may sugo sa Ginoo, sundan ninyo ang inyong bana sa tanang higayon. So kung iparokas imong bana sa haligi, ayaw gyud reklamo. Kanang nasunod lang. Kay mo may sugo sa Ginoo, pero supak na sa imong kabubuton. Ang mahitabo ana, mapangag ka, lagom imong naw, pay siguro mamatay pa ka, kaduha ka iparok, way siguro matay ka.
Pero matod palagi sa Ginoo, kalipti ginang imong kaugalingon. Nya sakit man na, cross man na, pasana imong cross. Nya ang saman, inyong paminaw, makaayo ni nato o makadaot? Huy. Naranan ninyo. Pero timani ha, timani ang nagsugo ani, mao ang atong magbubuhat, mao ang naghatag nato sa tanan, mausad ang tag-iyas kinabuhi ug tag-iya sa kabanhawan. Ang nagsugo ba? Mao'y naghimo nato, mao'y naghatag nato sa tanan gyud natong gikinahanglan gikan karon hangtod ta matapos dinhi. Siya say muhukom nato, siya say tighatag nato tinuod nga kinabuhi. Musunod mo dili? Uy, unsa mo? Di mo musunod. Pananglitan ro nagtrabaho kas kompanya nya ingnon ka sa imong manager, ingnon ka sa imong employer nga sunod gyud sa isugo sa imong supervisor ha, kay maobaya nay akong gitagaan og authority dinhi sa imong trabaho. Sa kinsa may akong supervisor, sir, sus pagsud sa supervisor ang kabit mas imong asawa. Laki ka ba, bana ka, ang kabit sa imong asawa na purtigin imong laguta mao'y imong supervisor. Unsa man mosunod ka sa iyang imando o dili? O kamo ba? O kamo'y naana? Kung ikaw nagmahal ka sa imong kaugalingon, moingon jud ka, mo resign ko. Way kapuslanan. Ana. Mo na inigresign nimo kadto ra mang kompanya ang makahatag nimo og kaluwasan sa inyong panginahanglan, mawad-an jud kas imong kanini ang gikinahanglan. Unya kun si Kristo nga ang iyang sugo di na ta kauyon, nya di na ta mosunod, siya raman ang makahatag nato og kinabuhi. Mo na ingos Kristo, magluwas kay mo sa inyong kinabuhi, pasabot din amo mo antos kuyog nako, din amo mo sunod sa akong mga pulong. Labi na ginang pulong ni Kristo nga higugmaa imong kaaway, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na kinigbawian. Kung dunay muhulam nimo, ayaw na paningil og bayad. Ano ba? Kung naay nakasa nga imong suod sa kinabuhi, asawa ba, anak ba, bana ba, pasaylo alag, kapituan, kapito, kana mga sugua ba? Kung di na ta kauyon ana, unsa may mahitabo? Mobiya ta. Mo din ang niingon si Kristo. Aduna ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Kayang kinabuhi naaman sa pulong ni Kristo, naaman sa pulong sa Ginoo. Muna ningon si Moises, kung sundo ninyo ang iyang mga sugo, mabulahan mo sa yuta nga inyong panag-iyahon. Apan kung isalikway ninyo ang mga pulong sa Ginoo, mawad-an mo sa kinabuhi hasta pang inyong kaliwatan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon kalimtan na tika. Nga namang imo mo na siyang kalimtan, aron imong i-focus ngadto sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo, higugmaan ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kay kung dili na nimo himuon ang sugo sa imong kaugalingon, moingon gid na ayaw naghigugmaa kay libakira kay nastanan. Ayaw naghigugmaa kay di gid na mo bayad og utang. Ayaw naghigugmaa kay abusado kayo na. Daghan kay tagdili gustong higugmaon basta ang atong kaugalingon atong paminaon. Pero og kalimtan na nimo nya mosunod kas Ginoo, ang tanan pwede yung higugmaon. Sige, manindog na ta.